Welcome to my YouTube channel. Ako dahil si Maymay, Paglinawan Belocora. Ang mobile stockies sa mga sibugay, mobile stockies sa TPC or Telepreneur Corp. So, tara let's! How to load GSAT kana mag-send sa cellphone o sa step 1, write message, ato ka sa write message, dayon, type nimo ang imuhang mobile number sa TPC. O dealer ka o retailer na imong mobile katong gi-activate sa TPC. Type ka mobile number space o GSAT GPNoy ang ipaload space code katong number sa imong loader space GSAT 99 send nimo sa 8724. Mo ni siya reply. Per mayroong reply sa 8724 katong ang pamatuod nga nakuhaan niya ang imuhang load og 99. So, pagka ang second nga message nga maabot sa imuha katunang naa na siya pin. So, og naa na siya pin, muhatag ng 8724 adto na rin ka step 2. Sige, step 2, type nimo ang GPNoy, capital letter GPNoy space box number nga nagsugod og 77405, then space dayon pin nga katong gihatag sa 8724. Dayon i-send nimo sa naay mga pamaagi dealers, retailers nga dugay na kaayo nako ni nga kanang gi-estudyohan nga naay 8 digits nga dali ra kaayo masulod ang load. Dayon dili siya permanente kaayo mo reply, pero mo down ang system sa wave loading, maaasahan dyan ni ang 8 digit. I-send sa 46814769. So, take note. Ang step 1, free sending ang TPC, bisag piso, wala siya gipangayo. So, pagka step 2, i-send mo sa GSAT, kinahanglan na dyan kay 1 piso nga load, regular load kay. Mora gihapon og mag-load ka og GSAT nga HD. Ang akong gitudlo gani na GPNoy nga 99. Nga GSAT HD kanang mga load nila 200, 300, depende 400. So, ang imong buhaton ana pag-load, type ra gihapon ka og loader number nimo, then space GSAT 200 or 300 or 400. I-send nimo sa 8724. Pagkahuman mo reply gihapon to, per mayro ang reply nakuhaan ka og load nga 200. And pagkahuman ikaduha nga reply nila muhatag na silang pin. So ang imuhang buhaton na pod, type ka og GSAT space box number 7740537 dayon naapoy box number nga 0251 ang HD, dayon space pin nga katong gihatag sa 8724. Dayon pareha ra gihapon ato, i-send gihapon na nimo sa 46814769 nga 8 digit, dali rin ni siya. Dayon kinahanglan nga naa kay 1 piso nga aron makasend ka og GSAT kay kuhaon nila na murag silbi bayad sa ilaha. Dayon dealers, retailers, permintita online na atay GSAT web loading. So ang imong buhaton nga ang saon pag GSAT web loading sayon ra kaayo adto gihapon ka sa Google. Dayon type ka og GSAT web loading. Pagkahuman mo type ka og GSAT web loading, type ka og to imuhang pinduto ng GSAT web loading. Then pagkahuman makita nimo. So og makita nimo na nga first kanang GPNoy GSAT, GPNoy web loading og GSAT web loading. So ang imong buhaton og pananglitan og GPNoy 99 ang imuhang i-load, ipinduto nimo ang GPNoy web loading. Dayon og GSAT pud ang imuhang HD ang imuhang i-load, pinduto nimo ang GSAT web loading. Sample na ay blanco dian na ay blanco. So GPNoy web loading, type nimo diha sa blanco ang box number nga 16 digit. Box number sa imong customer,
Dayon, naay isa diri kining security code or PIN. Ibutang nimo diri ang 16 digit gihapon. Dinay makita nimong captcha, ana kaning captcha ibutang nimo diri sa blanco. Dayon, submit. Pagkahuman, kanang gusto nimo nga tan-aw nimo og kanus ana expire or na-load na ba jud or kinsay tag-iya sa imong giloadan. So ang imong buhaton adto ka balik ka, then pahuman makita nimo diha na tan-aw na ka sa itaas sa babaw na diha GPinoy ug GSAT. Then paghuman kana na ang imong pinduton nimo ang GPinoy, nag-load kag GPinoy loading, pinduton nimo ang GPinoy. So example ana, ibutang nako ang box number. Pagkahuman, submit. Then pagka-submit, o makita na dayon kana sa na-expire. Og nahilod na siya, nang load na siya ang description start niya karon nga adlaw. Then ang subscription niya kanus siya sunod bulan or kapila ka bulan ang imong ginaload. Kining mga Bisayang dako, mga taga Visayas ug Mindanao atuan ni bay. Atuan ni nga kanang makakat-on na ta nga kuan gi Bisaya ra gyud nako ni kay kuan aron masabtan pod. Please subscribe sa ako ang YouTube channel. Dayon aron makuan mo og sunod nako nga topic siguro how to load satellite. So bye bye coaches.